Sige, sige. So, ang atong topic, kinsa gyud ang namutbot, katoliko ba o mga sulpot? Yung pa ni Mr. Ander Bautista, nunod na pangutana kay nakasulat na kuno sa Balaan Kasulatan. Yes, nakasulat sa Balaan Kasulatan ang mga mini nga mga magtutudlo mutungha sa ulahing mga adlaw. Di na Iglesia Katolika Apostolika Romana. Nga naman kayang Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana mitungha, migawas, mi-exist sa panahon ni Ginoong Jesucristo kasi Kristo mismo ang founder ni ining mong iglesia. So bot pasabot kung naay nagpailag Kristo, naay nagtudlo metong og Kristo, nya pagkaman dili sakop ni ining pundok nga diin naggikan, nagsugod sa panahon ni Ginoong Jesucristo, mao nang gitawag og mga mangingilad. Mao nang mga namutbot. Nakasulat na gani ha. Nakasulat na gani sa Balaang Kasulatan ha. So bot pasabot kung basahon nato ang Balang Kasulatan, di gyud makapasar ning mga amigo nato nga mga sulpot. Anong dili man kapasar ning mga amigo nato nga mga sulpot sa hinungdan, mga sir ug mga ma'am, malagiingon nga perminti lang nga tawag ining claiming, pero ang problema wala sila gitawag og proving. Wala sila ma-prove ba kumbaga. Nga naman Biblia na mismo nagsulti. Number 1. Nganong ang mga sulpot man ang namutbot sa hinungdan nga gihimo nilang bakakon ang atong Ginoong Jesucristo. Nganong gihimo man nilang bakakon ang atong Ginoong Jesucristo? Nga naman kay sumala pa nila ang Kristo. Nagtukod sa iglesia nawala, nabalik lang sa 16th century. Gihimo ninyo bakakon si Kristo. Di ba? Nga naman kay kung mahitabo nga nawala ang tinuod nga iglesia ang gitukod ni Kristo sa 1st century AD, palpak si Kristo sa iyang objective to nga salvation sa tanang gitawag ng mga tao, di ba? 1 Timothy chapter 2 verse 5. Di ba? Verse 4 rather. Kay katuyuan sa Dios nga ang tanang tao maluwas ug masayod sa kamaturan. So kung tinuod mo nga nawala ang iglesia gitukod ni Kristo from the 1st century even nimbuto lang kay ingon mo nga kamo ang remnant, kamo daw kuno ang salin. Nya pagkauman nimbuto lang kayo murag uhong, resultas dalugdog, resultas lipak. So mingon din mo nga tinuod mo kay kamo daw kuno ang tawag ining remnant. Makakon ang Kristo. Nga remember, ang Kristo dili makakon. Ngano man kay siya gud ang kamatuoran, di ba? St. John chapter 14 verse 6 ingon si Kristo, ako ang dalan, ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Kung siya mingon nga ang kamatuoran napoy gamay kabakakan. Ang giingon niya, ako ang dalan, ang kamatuoran ug ang kinabuhi. So kung si Kristo ang kamatuoran, walay bisan gamay bakak nga migawa sa iyang baba. Nga unsa man nga kining maong iyang pundok dapat i-exist ni sa tanang panahon nganuman kay ang iyang tumong og tinguha mauman ang kaluwasan. So kung nawala ang iglesia gitukod ni Kristo sa first to third century, napulihan ni ganang iglesia nga kung dili na iya na Ginoong Jesucristo. Subot pasabot from the 3rd century, 4th, 5th hangtod karon nga panahon, way nangaluwas. Before naabot ni mga sulpot, way nangaluwas. So palpak si Kristo sa iyang katuyuan nga muluwas ug makalag sa mga tao. Pero again, si Kristo di man gud bakakon. Kay dili man gud tawag ining bakakon si Ginoong Jesucristo. So therefore, ang mga tao nga nagsulti batok or kontra sa pamulong ni Ginoong Jesucristo, buti pasabot niya na sila tong tawag ining mga bakakon. Sila tong namutbot. Sila nang namutbot. Imagine gud nimo karon lang na resto niya pagkaman ipaangkon nga mag-angkon-angkon nga naa sila koneksyon sa gibasa nas Biblia. Yung mo sila wa man ay problema ng restro, wa man ay problema ng history, ang atuwa din na nagsunod bas teaching. Yung sa inyo pagkabalo nga nagsunod bas teaching, kung tawag ining wala may koneksyon sa mga apostol nga inyong gibasa sa nakasulat sa Balaang Kasulatan. Kasi ako nag-ingon, bisan pag ikaw na pinakabuutan sa tanang buutan, dili na magpulo sa atubangan sa Dios. Ano man kung wa ay grasya ni Ginoong Jesucristo. Di na magpulos Di na magpulos. So, buti pasabot, kung maingon mga tinuod mo, kung maingon yung atong mga higala nga mga sulpot nga tinuod ni sila, mga sir o mga ma'am, inyong gipakabakakon ang Ginoong Jesucristo. Second point, ingon pa na Ginoong Jesucristo, ako ang ulo, si Kristo ang ulo, ang iglesia maoy iyang lawas. Mabasa ko niya sa mga comments mga sir ha. Si Kristo ang ulo, ang iglesia mao ang iyang lawas. So, buti pasabot, kining maong ulo ug ang iyang lawas di gina pwedeng magbuwag. Kay pag magbuwag na ulo na rin mabilin, ungo ng Kristo ha imong gituuhan. Diba?
umo na nga Kristo imong gituhan. Subuti pasabot, gikan sa foundation nga gihimo ni Ginoong Jesucristo hangtod karon wala na mawa ang lawas. Always gyud nang nagkuman mo na ako ang ginabalik-balik always kasitas sa Biblia, di ba? Ingon si Ginoong Jesucristo, ako magauban kaninyo kanunay hangtod sa katapusan sa kalibutan. Pag ingon niya, ako magauban kaninyo kanunay hangtod sa katapusan sa kalibutan, buti pasabot, dili pwede nga mawa ning maong iglesyaha. Ngano man kay kining maong iglesyaha, lawas ni, mistikong lawas ni sa atong Ginoong Jesucristo. So kanang nagtukod og mga pundok after 16th century, mga sir og mga ma'am, mga butbuto na, mga bakakon, nag-create sila ilang kaugaling yung lawas nga ang ulo Amerikano, ang ulo Filipino, ang ulo Hapon, ang ulo Koreano, dili si Kristo ang ulo. Nga ang pinakabutbuton pa kay ilang ipahid nga ang ulo kuno sa sektang ilang gipasakupan o ilang giparehistro, ilang ipahid kang Ginoong Jesucristo. Butbuton yun. Butbuton. Butbuton. Pamutbut na eh. Pamutbut na mga sir o mga ma. Karon lang natuko niya pagka man ipahid mo kang Ginoong Jesucristo. Mabata akong ginasulti always. Isa sa mga ilanan nga butbuto ng punduka na rehistro. Isa sa mga dakong ilanan na rehistro. Nga naman, kung kasi sa rehistro, naadiha ang mga pangalan sa mga founders eh. Nadi na ang mga pangalan sa ulo ni anang maong institusyon na. Nadi na pangalan nakasulat eh. Karon, kung nadi na nakasulat ang mga pangalan sa mga ulo ni anang maong sekta nga ilang gipasakupan, usa kada kong pagpamakak o pagpamutbot kung moingon sila si Kristo ang among ulo kay nagsunod mo siyang doktrina. Dili oy. Di na mahimo. Dili mahimo nga si Kristo ang mo-provide sa inyong kinabuhi or mo-provide sa inyong kamatuoran o niya ang inyong founder Amerikano. Niyapag mo na. Di ba? Si Kristo naghatag og kinabuhi siyang lawas. Siya ang ni-provide og truth sa iyang lawas. Pabito gipadala ng Espiritu Santo. Di ba? Kay siya ang magpahinumdum sa tanan nga gitudlo ni Kristo. Dito sa iyahang tawag ining simbahan. Siya ang magtudlo. Oh. Iyam ninyo, kanang inyong gipasakupan nga sikta. Nagpasakop man mo sa tawag inyong siktang sulpot. Kinsa naghatag og kamatuoran ninyo? Mo bitaw basa-ibasa lang mo. Walay tawag anang kinaiya or walay gitawag og nagtudlo ninyo nga naman sa hinungdan kaganang inyong pundok dili iyang Kristo. Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow nyo po yung mga pages po natin, RJ Horolanciano II TV, Apolia Punto Argumento page, Kuya Apologies TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa atin po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, i-subscribe po ninyo yung mga channels natin, Dalay Catholic, Apologies International Official, RJ Santo II TV, Kuya Apologies TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming salamat po sa mga kapatid at mga Katoliko na ulis pong tumutulong sa programa po natin. Maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa po ito, until now, andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa ating pong screen. And pwede nyo po kaming i-message sa ating pong page kung via remittance po yung papadala po ninyo. Maraming salamat po in advance.